Sa paglabay sa mga tuig, ang dakbayan sa Bayawan na ilhan na karon is a first-class component city sa Negros Oriental. 25 ka tuig, human kini nahimong syudad. Uban sa padayon nga pag-uswag sa dakbayan, nagpadayon usab ang mga kalambuan nga atong nasaksihan gikan sa sentro hangtod sa kabukiran. Isip mga bayawanon, adunay mga lugar nga nahimong party sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi ug party sa atong pagdako dinhi sa atong pinalanggang syudad. Ugusan na niini ang kasamtangang public market. Din abri kini sa tanang mamalitay sugod alas 4 sa kabuntagon hangtod alas 8 sa gabii. Ang kasaysayan sa kasamtangang public market nagsugod human sa usa ka sunog niadtong July 1992 diin ang pasilidad gitukod pag-usab. Sukad ni adto, dako na ang kausaban sa Bayawan. Base sa datos, misaka og 39.35% ang populasyon sa syudad gikan sa 90,953 niadtong 1995 ngadto sa 126,744 sa 2024, sumala sa PSA census. Apan sulod sa kapin duha ka dekada, nagpabiling halos walay kausaban ang sukod ug layout sa maong merkado. Mao hinungdan sa nagkalain-laing operational ug structural nga mga problema. Lakip ni ini ang kakulangan sa parking space alang sa mga sakyanan sa mga customer. Siksikan nga arrangement sa mga stalls tungod sa limitadong lugar, limitado nga pasilidad sa sanitasyon ug utilities, ug pagtigom sa trapiko sa kadalanan nga naglibot sa kasamtangang public market. Kini nga mga hagit nakaapekto sa kinatibuk ang kahapsay sa adlaw-adlaw nga operasyon sa merkado ug sa kinatibuk ang kasinatian sa mga mamalitay ug vendors. Gani, sumay usab sa resulta sa survey nga gipahigayon sa City Planning and Development Office ni adtong ikaduhang quarter sa tuig 2023, diin ang mga respondents nagpahayag sa ilang panginahanglan alang sa mas maayong pasilidad. Gila usab nila nga importante ang presensya sa regular nga rota sa pampublikong sakyanan ug lapad nga mga dalan isip mga mahinungdanong aspeto sa usa ka publikong merkado. Isip tubag niini nga mga hagit, ang local government unit sa Bayawan magtukod og bag-ong public market isip usa ka local economic enterprise. Ang maong New Bayawan City Public Market mutindog ug may kalapdon nga 33,100 square meter sa lunang ang ipanag-iya sa dakbayan. Diin kini usa ka modernong pasilidad nga adunay 462 ka stalls, structure zoning alang sa wet, dry, grocery ug food section ug adunay kompletong utilities. Aniya kita karon sa mismong luna sa Diversion Road, Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Bayawan. Diin pagatukuron ang City of Bayawan New Public Market. Kini nga lokasyon maayog na pilian tungod kay dali kining maagian gikan sa mga dagkong dalan sa syudad ug ideal sa adlaw-adlaw nga kalihukan sa merkado ug makatabang sa mas organisado nga dagan sa transportasyon ug trading activities. Ang maong konstruksyon nahiuyon usab sa Comprehensive Land Use Plan sa Dakbayan, diin kini nga kalambuan party sa expansion sa Central Business Center o aron maminusan ang kahuot sa kasamtangang CBD o Public Market Area. Tumong usab niini ang paghatag og igo nga luna alang sa umaabot nga pagpalapad ilabi na sa nagkadaghang populasyon ug nagkadako nga mga kalihukan sa ekonomiya. Karong adlaw, Hunyo 1, 2026, formal nga gipahigayon ang groundbreaking ceremony ug laying of time capsule sa mobarog nga City of Bayawan Central Market. Usa ka mas limpyo, mas luwas ug mas modernong merkado nga maghatag og mas sayon nga akses sa mga pumapalit ug mas organisadong trading environment alang sa tanan. Ang maong proyekto nagpakita usab sa proactive nga tubag sa dakbayan sa umaabot nga hagit, ilabi na sa pagdumala sa traffic congestion, nga usa sa kasagarang problema nga giatubang sa daghang syudad.
Sa kinatibuk-an, ang pagtukod sa bagong public market usa ka estratehikong tubag sa dugay ng problema sa kasamtangang pasilidad. Kini nga proyekto dili lamang solusyon sa kahuot sa merkado, kundi usa-usab ka dakong lakang padulong sa mas ligon ug mas organisadong lokal nga ekonomiya. O usa ka paagi sa pagsiguro nga ang sunod nga henerasyon makaangkon og mas maayong syudad kaysa sa atong nasinati karon. Gikan sa Media Bureau, kini si Jonna May Bagaan, Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.